DXDC Radyoman Report. Apil sa panawagan sa mga realista nga ipatuman ang national minimum wage nga himuong kapin 1,000 pesos sa ilawom sa Administrasyong Marcos, kini ang tubag sa kalisod nga nasinatian sa katawhan. Din kini usab ang gipaabot sa mga progresibong puna nga naglusad og lihok protesta sa Freedom Park atol sa ikaduhang State of the Nation address kung suna ni President Ferdinand Marcos Jr. Sa interview sa DXDC Armen Davao kang Raop Sisay, miyembro sa bagong alyansang Makabayan, Southern Mindanao, gisulti niya nga wala sab hingpit matubag ni President PBBM ang problema sa nagataas karon nga presyo sa mga palaliton nga mo'y nakahatag sa kalisod sa nakasaway sab si Sisay sa pagdumala sa presidente tungod giuna ang pagratsada sa Maharlika Fund nga gitawag nila nga Maharlika Investment Scam o usa kini ka pamaagi nga dunay pagkurakot sa pundo sa pangamahanan pinaagi sa maong programa o proyekto. Panggamhanan ni President Marcos ang pagratsada sa Maharlika Investment Fund na ginatawag namo nga Maharlika Investment Scam. Tungod kay usa kini ka pamaagi sa pagkaukaw or pagkurakot sa kaban ng bayan pinaagi na ginaingon sa gobyerno nga investment kini alang sa mga proyekto, pero among tan-aw dili kana ang tinuod nga katuyuan or objective sa Maharlika Investment Fund tungod Ako pamilya nagubang mensahe ni Raop Sisay. Gikan sa Freedom Park ning siyudad sa Davao, kasama mo sa Balitang Serbisyo Publiko, reaching millions nationwide in worldwide for 70 years, Radyo Madon Pulayaw, Tatak, RMN. Tatak RMN.